Iligo, pagbantay yung na bukda ha. Maguhay pa. Ay. Wa manibaga sa mana mamanikazo. Ah, hindi na makadyo-kadyo nagbaga. Wa kadyo siga. Kami. Hi guys, for today's video is data karon Ate Maika. Ate Maika, asa data tani? Sibol? Ah, Siwol. Dami karon sa Siwol guys. Nice buaw dari guys no, tanawag latadan nila. Karang inita, nang sa bani, nang sa bag Pilipinas karang inita man kadto. Ano na yung internet sila. Dagdag adi, hi ding. Oh, di ba? Di ba maklaro ay nara. Nagkuwat mi diri, labkaw, nagtambay. Aba nagdagbit-bitog ng duway o sila. Ino na dito. Najag matagak to din. Paham sila. Niabot na mi guys, na miss labkaw, di mga labkaw na lutaw bitaw dari mga kauban ya. Kamuti. Isa, luto na ni. Iligo, pagbantay yung na bukda ha. Aw, bukya. Bukya, og duha mo bukda kay bisada mami. Kay Davao man mo bukya, daga mo kay bisada man ko bukda. O di ba? Lu kayo dagat. Lamya sangin hoy, tugnaw kayo. Nato nawa. Suroy ta mo guys, da. Nade po sila kasilyas dari. Uy, di na namaso, naikuha. Naikuha. Aw. Akar diritso man ipong dagat dari. Di, sudlon. Ala tuya kasilyas oy naglibang nimo atos dagat diretso daligo-ligo ko na to sago ag kasagol at tayo og tao. Wala may sangin gahudot-hudot. Dara oy. Nagbawd guys. Uy mara na ihi. Wah, tugnawa oy. Yeah guys, kung magligo-ligo ka dani ragad ka sa sud. Adjog. Ito ay nagkaway-kaway na tunga ato Dili ragad ka sa sud kay ug mugawas ka, pwede na mugawas pero way labot ang owner dani og nay mahitabo nimo. Kay ning gawas ka sa naay kuan. Okay ra man na pug mugawas. Tanawag mga kuan Ya udah, tinaw ka tubig tanaw nito. Dara kami guys. Ya. Dai kamu din wa man itiwasak kinsa man ni. Lami ra ba ni? MJ stand na be. Ay madumi mi pon.
Ha? Kaya di nga. Alas Alagyo ka bandi ay. Manangkas pag ang bubuda na. Panghatag daw. Sa maning pink malagyan sa maning alamang. Mangga. Wa manibag na sa manang manikado. May kado na sila may kado. Kado. Na hini ra makadyo-kadyo nagbaga. Wa kadyo siga. May kado sigado. Na. Picture be. Tatay Marlon. Pahibalo bawal maglabay og basura sa dagat hala. Labay-labay kasi mo panakon kasi mo ruwang. Grabe da eh. Dada to agam mo ang napkaw dere da. Ako 50 dia oh. Nangaon na sila guys. Ngaon tani to guys. Mga tig sa dadaan. Ano tay kay nice tay. Box ba din sa size mo? Para tamo. Lakpang. Bili mo na tubig ha. Kanina. A few moments later. Arabang kudap-kudap sa hangin mana tugnaw kud kaadto. Tugnaw buaw diri. Tao, kanaw. Hangin nahud. Di ta makadunggan kadto tani guys kay ang hangin kahudap-hudap. Lagi tahu kita mo. Panik sa tempered ta. Wow, dagana eh. Nawa eh. Tarag bang istar dagan ilaw. Nablo kay istar. Nablo ka na naman. A few moments later. Kaya guys, kung sakay na may bangka pa uli, patapo. Wow, nice lagi dari. So that's all for today's vlog guys. Daghang salamat sa pagtan-aw. Ayaw ninyo kalimti sa pag-like ug subscribe sa ako ang YouTube channel ug sa pagtuplok sa notification bell para kadunay mong updated sa ako ang mga bagong videos. Bye! Thank you for watching!